Padayong nagpaalim ang 48 anyos nga magtutudlo kinsa gipusil siyang bana sulod sa usa ka pampublikong eskwelahan sa Tanawan, Leyte kagahapon sa buntag. Gipahibaw sa DepEd Region 8 nga tungod sa insidente gikanselar ang face-to-face classes sa maong tunghaan hangtod sa Lunes, October 20. Mihimo na pod og psychosocial intervention ng eskwelahan ngadto sa mga apektadong estudyante ug magtutudlo. Samtang nagpahigayon na usab sila og investigasyon sa buong insidente. Sa habig sa kapulisan, usa karon sa ilang gitanaw kung nganong nakasulod ang sospek sa school premises. Di pa sakaan na og kasong frustrated parricide ang 46 anyos nga bana sa biktima. Mao'y ato kuan gi subject sa ato pod investigasyon nga nganong ang usa ka outsider makasulod man dito sa sulod sa campus. Nakaabot pa dito sa classroom. Kauban ni sa ato mga pangutana dito sa ato pagsumpayan dito sa mga sa school authorities.